Undanon ang pagtambong ni Misamis Oriental Governor ug 2nd District Congressman-elect Bambi Imano isip guest speaker sa gipahigayon nga end-term assembly sa Philippine Councilors League kun PCL sa Zamboanga Sibugay Chapter niadtong Hunyo 8, 2022 sa N Hotel Cagayan de Oro City nga naay tema nga Championing Good Governance Through Effective Legislative Performance. Nitambong sa maong kalihukan ang mga municipal councilors nga gikan pa sa probinsya sa Zamboanga Sibugay nga nagtipok alang sa ilang asembleya nga ma-recognisar ang mga councilors nga mahuman na sa ilang termino. Niining higayon, gibida ni Gobernador Bambi Atul sa iyang pamulong ang mga kalampusan sa probinsya sulod sa iyang 9 ka tuig na pagpamuno nga anaay flagship program sa turismo inubanan sa 8 ka pundasyon niini. Gihisgutan sab ni Gobernador Bambi ang panaghiusa sa tanan councilors aron makapot ang tinuuray nga serbisyo alang sa katawhan. You in Zamboanga Sibugay should first learn to help each other. You must learn to unite really, because the moment that you start working together is the moment that we or our people will be able to breathe easier. Ang lisod na parte umanak, milabay ng lisod. Pero ang pinaka-lisod, karoon pa ng pinsa praita. Kung unsaon, matagaan ko sa kahubayan, matagaan na ito sa kalipay, o atong matugkat ang tituloy ng serbisyo sa lungtaw. Dugang niini, nga iyang itugyan ang mga adlaw sa asembleya nga mga adlaw nga maglipay-lipay ug magpahuway alang sa hinipusang tumong sa pagpalambo sa probinsya. Tonight and the rest of the days that you will be in the city and in the province, you should enjoy yourself. You should not be stiff. You should have fun. And every time, it's always, your principles will always be your principles. Your leaders will always be your leaders. But you can always fight another day. You can always fight another week if you want. But tonight, let be a night of councilors enjoying themselves from one province. Gikalipay sa pangamhanang probinsya nga dinhi sa lalawigan na piling ipahigayon sa mga konsehales sa Zamboanga Sibugay ilang dakong kalihukan ug labaw sa tanan ang kahigayonan ni Gobernador Bambi Imano nga mapaambit ang iyang maayong liderato sulod sa 9 ka tuig nga nahimong sumbanan sa maayong pagpanerbisyo. Kauban si Andy Pacamalan sa kamera, ako si Lambo Jesse Alvarez Andaliasa para sa Miss Or Balita.